Andam na ba malibay? Malingaw, mga tawa o musyagit mga ka-BG. Ania na ang inyong kauban. Back-to-back KBP Golden Dove Awardee and Catholic Mass Media Awards finalist. Ang BG Matag Adlaw. Kiss nga, Pogi. Babaerong good boy. Buenas Garaon. Baby Galaw-Gaw. BG Ian Huerbana. PG Party List, Bisaya Q, Balot 108, Isuat Q, PG Party List. Tingog na to sa Kongreso, PG Party List, Bisaya Q, Balot 108, Isuat Q, PG Party List, Bisaya Q. Tinghinan na, let's all vote mga Bisaya sa balota 108. Ipuog na to sa Visayas, all the projects we dream. Maradyaw, madayaw, maayo o maadyong hapon mga ka-BG! Ano yan, nasa kita sa Saturday edition sa BG Bibugyod. Sa mga kaigsunan na to sa Luzon, Visayas, Mindanao, naka-tune in karon sa BG Bibugyod. Sa atong mga kabisayas, tibuok, kalibutan, maayong hapon mga ka-BG! O ikaduhang Sabadong po karon sa Marso, dinugmukay na ta sa ice, magtiling-tiling ang mga mamaligay ice din sa kadalanan. Mga halo-halo shake na sa kilid-kilid lang, mga samalamig. Sama-sama lamig tayo ang tanan. Sama-sama lamig tang tanan. Ay, mabugdaw tanya. O ang official summer season, mabatian na nato ang atong mga suporta usad sa atong mga ka-BG. Busa, remember, March is still napagyapan sa atong fire prevention month. O ato sang ato ginang anaron nato atong kagalingon nga i-check na to ang linya sa kuryente, saksakan sa mga gi-charge sa cellphone o mga lutuanan o mga ka-BG. Buwan po karon sa atong buwan sa mga kababaihan nga atong mga ka-BG usad diha karon sa atong sa ilang mga panimalay nga nag-tune in, naapod sila sa karon sa mga tindahan nga naapod karon sa ilang mga nagtrabaho sa labi na sa atong mga OFW sa tibuok kalibutan. Kini gyapon inyong kauban, BG Babayerong Good Boy, BG Ian Huerbana, ang inyong kauban sa Sabado sa bagong edisyon sa BG Bibugyod og makatulog usad kaninyo sa inspirasyon, good vibes ug serbisyo publiko diri lang sa BG Bibugyod sa inyong pagpaminaw usad. Naminaw ta karon, naka simulcast ta karon sa DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 82 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malebalay. Nakita usad kita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page, Bisaya Gyud Surigao del Norte Facebook page. O sa inyong sarang gustong ma-appeal mo lambigin sa itong programa, like, share o comment lang dito kamong tanan mga asa ta makita karon nga live mga ka-BG. Text pa ang inyong pangalan, address sa phone number 0908-850-1364, sa Smart 0917-848 usad sa 64649 sa Globe. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kung sa atong pagbalik mga ka-BG, tungod sa atong kainit sa panahon, doon natay naitalang kaso sa sunog sa nagkadiyang parte sa Pilipinas o kung diin kini napod ang pagdalita natong mga gasa sa atong Operation Tabang. Tutok lang mga ka-BG. We will be right back! Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud! BG Party List, Bisaya Gyud 108 sa Balota. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, sa pagbisita sa BG Party List 108 o 108 sa atong second nominee nga si Attorney Miko Clavano, gihatag gitagaan kini pagtagad usad nga mga hangyo sa atong mga biktima sa sunog sa barangay Sambagdos, Cebu City ato kining lantaon. Bago magsugod ang buwan sa Marso, daghan sa atong mga kaigsunan ang biktima sa sunog ug usa na niini ang barangay Sambagdos sa Cebu City. Niadtong Pebrero 25, 2022, nasunog ang 74 kabalayan, kundi nasa gibanabana nga 1 milyong kantidad sa kabtangan ang gilamoy sa kalayo. Sa investigasyon nga gibuhat sa Bureau of Fire Protection o BFP, mga batang nagdula nga nasa edad 5 hangtod 6 katuig ang panawigon ang nahimong hinungdan sa sunog.
Busa gihimong temporaryong evacuation center ang Regino Elementary School kung diin dinhi pirmi ang mga biktima sa sunog. Ug naabot kini sa BG Party List 108 nominee na si Attorney Miko Clavano. Diretso kining gibisita ang evacuation center. Sa iyang pagbisita, nahibala ni Attorney Miko Clavano ang mga panginanglan sa iyang mga ginsakupang nasunugan. Nagpaabot pod si BG Party List 108 nominee Attorney Miko Clavano og mga pagkaon, mga sanina, mainom na tubig ug relief assistance sa 74 kapamilya na kasamtang nga nagpuyo sa evacuation center. Matod ni ka-BG Attorney Miko nga dili igo ang ayudang ipanghatag sa BG Party List 108 pero isa ka maayo nga pamaagi kini para sa pagsugod sa mga pamilyang nabiktima. Samtang, pagkahuman sa iyang pagbisita sa mga nasunugan, gikumusta po ni BG Party List 108 nominee Attorney Miko Clavano ang mga senior citizens, habal-habal drivers ug senior citizens sa Barangay Mabolo, Cebu City. Ug dinhi, gipaminawan sa atong ka-BG ang mga panawagan, panginanglan ug suwestyon sa mga ka-BG nato sa Mabolo. Sa inganing pamaagi, mas mapadali ang paghatag serbisyo sa atong mga ka-BG sa probinsya sa Cebu. Daghang salamat sa tabang gihatod ninyo sa ato mga nabiktima usad sa sunog sa Barangay Sambagdos, Cebu City. Ka-BG Attorney Miko Clavano. O mga ka-BG, usbo na to no ang atong anaron usad nga pag-check sa mga saksakan sa kuryente kanang mga kuryente karon mas giasa na atong nagsaksak karon naglabi na magdubli-dubli pagpan kanang puno-puno ang saksakan no. Kan labi na atong mga electrical wirings, gas stove ug uban pang lutuanan kanunay natong bantayan mahulo sulo naman ako bangko. Oh, mo nang bantayan nato kanunay. So para amping ta para sa atong Fire Prevention Month. Mga ka-BG, sa atong pabalik usad, padayon ang atong serbisyo publiko nga masaksayan din lang sa BG Bibugyod. Tutok lang. We will be right back. Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya gyud. BG Party List, Bisaya Gyud, 108 sa Balota. Welcome back mga higala sa BG Bibugyod. Kini ang inyong ka-BG babaerong good boy, BG Ian Wermana. Mayong hapon sa tanan mga taxi drivers, sika drivers, tricycle drivers, mga driver suite lover. O padayon usab ang pag-apod-apod sa atong BG Party List 108. Pag-apod-apod sa atong personal accident insurance ngadto sa atong mga kaigsunan sa ubat sa mga nakadaiyang dapit sa atong nasod. So kinsa-kinsa kini ang atong mga benepisyaryo ato kining tanawon. Mga 700 ka mga ka-BG nato sa Barangay Pulang Lupa 2 sa Las Piñas City ang nahatagan og accidental, death o disablement insurance sa BG Party List 108 niadtong Marso 5, 2022 nga gipanguluhan ni BG Party List 108 first nominee Aleli Andanar Aguilar. Gawas niini, nihatag usab og assistance ang BG Party List sa mga partisipante. Nagpadayon usab ang pagabulapod og accidental, death o disablement insurance ang BG Party List 108 sa pakigtambayayong sa Cocojan Insurance sa mga probinsya sa Surigao del Norte ug Siargao Island. Niadtong Marso 3, bisan pa sa di maayong panahon nga mitagbo sa BG team, misubang usab ang adlaw kundiin malampusong nagapod-apod ang BG Party List 108 ug accidental, death and disablement insurance ngadto sa 311 ka mga ka-BG sa Barangay Kabugao, Munisipalidad sa Del Carmen. Marso 4, nag-apod-apod usab og accidental, death ug disablement insurance sa lungsod sa San Isidro, Siargao Island ug Malimono, Surigao del Norte. Nakadawat ang 87 ka mga residente sa Barangay Tigasao, San Isidro og accident, death and disablement insurance. Samtang 475 ka mga residente usab sa Barangay Bunyasan sa Munisipalidad sa Malimono, Surigao del Norte ang nakadawat og accidental, death ug disablement insurance. Niadtong Marso 5, dulan sa 400 ka mga residente sa Barangay 8 ug Barangay 12 ang nakadawat og accidental, death ug disablement insurance. Ug gikan Marso 6 hangtod Marso 7, sulod sa sunod-sunod nga mga adlaw nang hatag ang BG Party List 108 ug accidental,
death o disablement insurance sa mga residente sa interbarangays o Barangay Rizal sa munisipalidad sa Socorro. Diin hatagan og insurance ang 616 ka mga residente, lakip niini mga miyembro sa The Oro Farmers Association Incorporated. Ang Insurance ID nga gidistribute sa Bisaya Gyud BG Party List 108 magsilbing proteksyon sa mga lideres o mga miyembro sa Bisaya Gyud kung kani man ang mga kini mupanaw tungod sa aksidente, mabalda dala sa aksidente o mamatay tungod sa COVID-19 o uban pang mga natural causes. Di nang ilang mabiling pamilya adunay madawat na cash assistance. Padayon ang pag-apod nato diri sa Bisaya Gyud BG Party List 108 asa ka mang dapit sa nasod. Basta ikaw usa ka Bisaya kay kinsa pa man ang magtinabangay kundi kita gyud mga Bisaya gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Edukasyon, pagkaon o panglawas. Kana ang permeng bitbit sa BG Party List 108 busa pinaagi sa personal accident insurance. Secured ka! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, unya sa itong babalik, pa-inspire o ta, magpa-inspire na po ta sa istorya nga atong masaksihan mga ka-BG gikan sa Bugo City sa probinsya sa Cebu. Tutok lang tag mga ka-BG. We will be right back! Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud! BG Party List, Bisaya Gyud 108 sa Balota. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, makapalipay nga balita usad, ibalita nato ang pipila nato ka mga ka-BG nga nakadawat sa insurance benefits gikan sa BG Party List 108 or 108 o sa pagtabag sa Cocogen Insurance Company. Mao din nakapaklaim sa benepisyo. Siyempre wala man pod ang adunay gusto nga maaksidente pero kini ang nakanindot basta protektado ka. Karon unsa ba ang coverage sa BG Party List 108 insurance card? Ato kining sayron. Sa kapaspas sa mga panghitabo sa atong kinabuhi, sigurado pa ba nga andam kita sa unsay mahitabo? Nangapi ka lang, unya kalit ka nga giatake sa kasing-kasing. Unsaon na? Nagmotor ka lang pasulod sa trabaho o sa dihang na aksidente ka. Unsaon na? Sa panahon karon ilabi na sa peligrong dala sa pandemya kung maigo kag sakit. Unsaon? Daghan ang nagsalig kanato. Atong pamilya, paryente, mga minahan sa kinabuhi, busa sa mga panahon sa aksidente, kinahanglan na usab adunay plano. Alang sa mga butang nga daw imposible sa pagpangandam. Ania ang Cocogen Insurance sa BG Party List 108. BG Party List 108. Kapin sa 50 katuig sugod ka panghatag og pasalig ni ana ang Cocogen sa pipila ka henerasyon sa mga Pilipino. Ug karon sa tabang sa BG Party List 108, dili lang gipasayon ang pagkuha sa insurance, gilibre pa alang sa tanan. Pag ikaw insured sa Cocogen, mamahimo kang makakuha og hangtod 20,000 pesos atol sa aksidenteng pagpanaw o pagkabaldado, 10,000 pesos kung naaksidente samtang nagmotor, ug dugang nga 2,000 pesos nga hinabang alang sa wala damhang pagkamatay tungod sa katalagman o sa COVID-19. Wala ka na usab kinahanglang ipasa aron mahimong insured. 5 lang ka minuto, protektado ka na sa tibuok tuig. Wala ka pa'y angay bayaran. Tanan kini nahimong posible tungod sa aksyon sa BG Party List 108. BG Party List 108. Sa sinugdanan pa lang sa pandemya, madasigon nang gapanabang ang BG Party List 108 aron sa pagtubag sa mga panginahanglan sa pagkaon, edukasyon ug panginabuhian sa atong mga katawhan. Medical assistance, School supplies, livelihood programs, hinabang alang sa mga naapektuhan sa Typhoon Odette ug uban pa. Basta gikinahanglan ang solusyon, aksyon tubag kanunay ang BG Party List 108. Karong lisod gihapon ang Pilipino sa pagbangon tungod sa pandemya, ang insurance program sa BG Party List 108 ang makatabang kanimo aron tabangan ang imong kaugalingon. Ug kung kinahanglan nimong i-claim ang benepisyo sa imong insurance, ania usab ang BG Cares aron matabangan kang mapadali ang proseso ug tubagon tanan imong pangutana mahitungod sa imong insurance. Mag-text o tawag lang sa numerong 0956 016
1614 ug adunay andam nga motubag kanimo. Dili nimo kinahanglan mulinya og taas o mo-absent sa trabaho aron makuha ang imong mga benepisyo. Andam kanunay ang Pilipino sa mga hagit sa kinabuhi, alang sa mga wala damha. Makasalig ka mo sa BG Party List 108. BG Party List 108. BG Party List 108. Mga angay mahibalaan, bahin sa Cocogen Insurance. Cocogen Insurance. Una sa tanan, ang insurance program abli alang sa mga individual nga nag-edad 18 hangtod 65 anyos. Ang nakapangalan lang sa maong insurance card ang mamahimong makakuha sa benefits, buoti pasabot nga dili mahimong ipasa sa ubang tao ang benepisyong pwedeng makuha sa insurance. Aktibo o mahimong gamiton ang inyong insurance benefits sulod sa usa ka tuig human makuha ang inyong insurance card. Ang mga benepisyong pwedeng makuha ilalom lang sa aksidenteng pagkabiya tungod sa pagmotor, sakit, katalagman o COVID-19 o aksidente o permanenteng pagkabaldado, pagkabakol o pagkaputol sa pipila ka bahin sa kalawasan. Walay apil sa insurance program ang mga bayad sa ospital o ang nawad-an og kita gikan sa kawalay katakos makasulod sa trabaho tungod kay na aksidente. Dili giisip nga aksidente ang mga kamatayon nga gipahinabo sa pagkahubog o pagkaadik sa droga, sa sakit nga pre-existing, napanunod o komplikasyon gikan sa AIDS o pagmabdo o sa bisan unsang mapamatud-ang premeditated o gipamalandong sama sa pagpatay, paghikog, terorismo o gyera. Aron masugdan ang request sa pag-claim sa benepisyo sa insurance, Iandam lang ang gikinahanglan nga mga dokumento sama sa birth certificate ug pamatuod sa panghitabo sa aksidente, sama sa death certificate o medical evaluation. mag-text o tawagi ang BG Cares hotlines 0956-016-1614. Mga ka-BG, isa na po ka-inspiring story ang atong malantawan kini ug uban pa sa atong pabalik din lang sa BG Bibugyod. Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud. BG Party List, Bisaya Gyud, 108 sa Balota. Mga ka-BG, welcome back sa BG Bibugyod. Last week, atong na-feature ang storya sa atong youth correspondent nga si Raven Zaraga gikan sa munisipalidad sa Medellin, Cebu. O karon ato na pong masaksiyan karon ang usa ka inspiring story gikan sa atong youth correspondent Japon sa Bugos City, Cebu this time. Ila-ilaw na to si Sion Ray Igot, 23 anyos o tag-iya kini sa tambayan niyon. Ato kining lantawon. Mga ka-BG, usa na usab ka young entrepreneur gikan sa probinsya sa Cebu ang atong istoryahon sa BG Inspiring Story. Atong ilailahon si Sion Ray Igot na taga Bugos City nga usab atong BG Youth Correspondent. Gikan sa usa ka damgo, giunsa kaha ni Sion nga hinay-hinay nga natuman ang tinguha niyang makatugod og kaugalingong restaurant. Hello mga ka-BG, welcome to Tambayan niyo. Ako rin si Sion Ray Igot, tagiya diri sa Tambayan niyo. I'm 22 years old. Nag-start ang Tambayan pag April 24, 2021. Start ang Tambayan na kay tungod ka na-inspire sa mga amigo nga which is nga parehang negosyo sa Cebu, silugan sa Upaw. Ang tagiyanan si Robert Ray Ruiz o si RG Maguire. Business partner na sila, ako na sila mga sod amigo o itabang na sila nga barong niyang Tambayan. Sayang edad, ginadungan ni ka-BG Sion ang pagtuon sa koleyo o pagnegosyo o sapatos. Usa ka dakong sugal kay ka-BG Sion ang iyang pagnegosyo, apan uban ang pagsalig, iya kining nasugdan. Utang ko para i-put up sa negosyo. Anto, nabot na po ng time, nabayaran na po na po ang utang. So, kung kapital tanan sa mga 250,000. Sayang edad, wala mahadlok si Sion nga magsugod taliwala sa pandemya ug nakatabang usab kini aron makahatag og trabaho. Wa mo ko mahadlok nga mag-open karong pandemya kay di ba mo ko sa lugar diri nga naging taong usod yan aron na rin taong usod. Kay kanang kuan man sa akong loob kanang lakas sa akong loob nga kanang
magnegosyo, willing sa ko mabagsak kay negosyante man na normal naman sa mga negosyante. So diri sa tambayan iyon natay kanang 5 ka staff diri. Nay usa ka crew, usa ka dishwasher, usa ka tigluto sa barbecue, 2 ka waiter. So ang mga average sales diri natlaw na mga 5 to 10 daily. So okay na kay na siya, at least naakit niya makatabang sa kunila. At the same time sila makatabang sa kuha. Bisan sa mayong dagan sa iyang kananan, nagpadayon gyapon si Ka BG Sion sa iyang online business. So aside na lang tambayan kay nasa ko kana online business which is mga sapatos, negosyo ko mga sapatos online. Usa na ko kanang pag-extra income na ko. Gikan sa sizzling foods, silog, ihaw-ihaw, pika-pika ug bulalo, ang mga pagkaon sa tambayan niyon barato kayo. So atong mga pagkaon diri barato na kayo, affordable na kayo. Naaro tayo gikan sa 89 nya atong pinakamahal diri is 250. So affordable ra kayo nya with rice na po na siya. Nya atong barbecue gikan sa tag size pesos ngadto sa 80 pesos. So barato ra gid kayo siya. Nahimutang sa Port of Bogos City ang tambayan niyon nga adunay scenic view sa sunset, diin mag-enjoy dili lamang ang mga barkada, lakip na ang tibuok pamilya. Karon, kini ang tambag ni Sion sa mga kabatan-unan nga gusto magsugod sa ilang kagulingong negosyo. So ako sa akong edad karon kana sa gusto magnegosyo ka ng mga batan-on ba niya, mas mayo inyong sugdan og mayo kay but sa panahon magud nga wala pa yung kay na may makatunan ako nag-start yung negosyo 18 na edad ya karon 22 na ko marya mo unong pero hindi ka na balik kayo na nga manugong gid pero okay na ayo ra gid sa kay normal na siya agi ra na siya ang atuwa lang ani is kana padayon lang kay mabot naman gid atong panahon gid sa isa-isa sa punas ka na mga batanon karon mo kita padayon lang gid pero ay mo kadlong mo mabagsak kay normal ra gid na siya kana inyo lang magpagalingon mo simple balik para to spontaneous mga kabatanon karon nga gusto mo sugod og Sama sa atong ka-BG nga si Sion, gikan sa Bogos City sa probinsya sa Cebu, himo ang inspirasyon ang sakses sa uban ug gamita kini sa pagsugod sa imong damgo. Wala ta kabalo, ikaw na ang sunod nga mopaambit sa imong storya. Wala sa edad, wala po kana wala na sa padak-anay sa puhunan. Basta ikaw adunay pangandoy, siguradong ikaw aduna joy padulngan. Dagan salamat sa inspiring story nga imong giambit ka BG Sion Ray Igot. Ang akong party list tinuod ginagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya gyud. BG Party List, Bisaya Gyud, 108 sa Balota. Mga ka-BG, padayon gyapon ang mga pasiyaw, mga funny videos sa internet, mga BG Bibugyud videos nga sigurado makalingaw kaayo sa atong tanan. Atong mahakahatag sa good vibes o mga katawang haskag yung pasiaw nga mga katawanan. Enter the air, mga videos sa Buangag Yun. Buangag yun. Buangag Gyud! Buangag Gyud! Ibeng ka, hulugan, 5 taon taguan. Pag di magustuhan, isuli sa biyanan. Kapag natin sa bahay, walang gastusan. Pag walang biyanan, pwede pagtyagaan. Pamparampapampa, masarap ng pakiramdam, mahilig mangutang, hindi na nagpaparamdam. Paano magpaparamdam, lumipat ang tirahan o nagpanagpo, iling-ilingan, pamparampapampa, mila sa'yo. Hindi ta Bombay. Bago tang lipay-lipay, sige likay-likay. Pag dumating ang Bombay, pumapasok sa loob ng bahay dahil may pangutang sa Bombay. Oh, magaya nyo, tapong ko to. Biglang para pinaliki-liki lami, potong may biyak pa'y hati, pampabeauty, pampasiksik, ini masarap kalami. Pag di iya magustuhan, isuli pag walang liki, way lami, kay way salapi.
Wow! Yan ang bibingka. Yan ang liki sa budbud ng gahi, madaganan na buhi, maghiwi-hiwi. Pag lumambot ang budbud nga ng gahi, magtupi-tupi. Ka pa dito nami. Mainit-init pa. Ay, siyempre, bagong ano yan, bagong ligo. Nakatuwalya pa, nakatapis pa, wag lang malaglag, kasi sigurado, makita. Bisaya Cute! Bisaya Cute! Bisaya Cute! Mga ka-BG, dili natapos sa inyong programang kanunay anda mo tabang kanatong mga ka-BG. Magkita-kita daw sa kita sunod Sabado dili lang sa BG Bibog yun. O badungan sa kita sa DZXL 558 Arimen Manila, DYHP 612 Arimen Cebu, DXCC 828 Arimen Cagayan de Oro, DXBC 693 Arimen Butuan, DXRS 918 Arimen Surigao o DXMB 648 Arimen Malaybalay. O makita usa kita sa social media platforms sa Arimen Facebook o Bisaya Gyud Facebook page at Bisaya Gyud PH o ang Bisaya Gyud Surigao del Norte o ang Instagram nga Bisaya Gyud. O subscribe, share and comment sa atong YouTube channel sa nga Bisaya Gyud. Pwede mo contact tawag sa Bisaya Gyud. Atong hotline number 0908 8501364 sa Smart, 0917-848-6469 para sa Globe. O kini, sad, ang inyong kauban, ang inyong igsoon, BG Babaero, good boy, BG Ian Wermana, Amping Perme, Ampo, o magkita-kita usab, din lang sa BG Bibog yun! Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list, andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud! BG Party List, Bisaya Gyud, 108 sa Balota. Andam na ba mong malibay? Malingaw, mga tawa o musyagit mga ka-BG. Ani-ana ang inyong kauban. Back-to-back KBP Golden Dove awardee and Catholic Mass Media Awards finalist. Ang BG Matag Adlaw. Is nga pogi. Babaerong good boy. Buenas garaon. Baby Galaw-Gaw. BG Ian Huerbana. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya.